sa Kinaiyahan. Kasa sa kahitasan, alang sa katawhan, naguguslanon sa atong katipan. Sa nanglabayng panahon, ikalipay sa tuman, katambayayong man sa kapanginabuhian. Apan ang ubang nanimuyo ning atong katilingban, nagtumili pagtuman sa balaod ug kalagdaan. Dili angay niyatakan ang katungod sa uwan. Angayan tang tamdon ng panultihong naandan, kinsa man ng gibawian, angayan balik hatagan. Mga lumad dili angayan maninto sa mga langyaw, mga dayo o istranyo. Sugaranong paminahanglan angay unahon, tingos bawan sa kadaghanan ang ipahigayon. Ipatuman ang kauswagan nga maglangayon. Kininggasas sa kitasan, alam ka namin tanan. Butanding buwing ulawan, atong kadagatan. Dili angay nga sila atong lalisan o panag-iyahon. Hinuon angay ipatunhay ang ilang kagawas mo. Tinug-anay nga bigwa o pag-amuma, ipakita ka. Hinati uban sa usag-usa, kanato og sa mga bisita. Ug kay sila ang linalang nga naghatag og kalambuan. Ambingan ta kining bililhong bahandi sa Kinaiyahan.